mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga Boyet, 45 years old, minyo, ug itago na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa property nga akong gipaabangan. Di naman mo pahawa ang nag-abang niini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Lula, pamina ko. Ay kinsa ba to kang akong pagkaapo nga nagtahod ka man akong lula? Lo, nalimutan ka na ko la. Mauna diha. Kay dili ka manggudtig ulian dinis ato Buyit. Mao nang nalimot nas mama nimo. Ah, ma, si Buyit bitaw na ma. Ang paborito nimong apo sa una ba? Ay, ang apo na kong badlongon. Diya sa Lula. Sa tanan niyang hinumduman ako, ang ako magyong pagkabadlungon. Ay kabala ka la. Kay gikan karon, mahinumdum ka na gyud ako. Kay anhin na magyong kumupuyo sa ato ug ang akong pamilya. Oy, mao ba? Asa ka man po yo? Sa akong bahin sa imong yuta, ma. Magtukod ko no siya og paabangan nga tindahan. Kay nibuom na ning atong lugar la. Daghan na gani og mga turista. Mga nindot kayo ni tukuran og mga tindahan. Nadato na Dainis Boyet Marcela. Lula gido. Mangutang gud la. Oy, kagilad anang mangutang. Ay mo man ay uso ron la. Nana mo ko'y gamay nga natigom sa bangko. O nag-offer ang bangko nako nga pwede ko nga makapersonal loan. O gamito na ko ni para makatukod ko ginahinay o bisan og kuan lang ko, tindahan lang una. Unya kung makaginansya nako, magtukod pa ko og mga paabangan nga stalls. Mao ba? Maong ni ami ma. Aron sa pagpahibaw nimo nga magnegosyo na unya nis Buyit dinis ato. Aw, maayo, maayo. Kay may apo na dayon niya kong dato. Buyit, kumusta negosyo nimo dong? Wag gid ko masayop sa akong paglantaw ni lugar ma. Mukita gid siya. Okay ang kita sa among tindahan ni Lisa. Bitaw, kabantay ko. Nga busy kaayo ng inyong tindahan. Bisan gani og gabi na kaayo. Lagi ma, magpuli-puli na guming Lisa og bantay. Kay sayang masad kun manirami. Sayang ang halin. Usay lagi, 24 hours naming abli. Oh, maayo gyud di ay. Ug may kagarantiya na niya ko sa bangko kung mangutang ko para akong itukod ang mga stools tupad ini nga atong tindahan ma. Oy, dayon undi ay nimo ang imong plano nga magtukod pa og mga stalls o mga tindahan? Oo ma, may ining negosyo. Dagano niya ang mag-apa sa abang kay makita man nila nga kusog ang halin ining akong tindahan. Ay ganahan sad sila nga magnegosyo tupad ining akong tindahan. Oh, nala, sige. Ikaw mahibaw, Buyet. Ampingin ninyo ang inyong negosyo. Unsay ato? Interesado ko sa foreign tinyo nga stall. Mga abang mo? Unsa may inyong negosyo? Obvious ba? Di, parlor. Kay, yads baya ko. Parlor mo negosyo?
Sige, magsabot ta sa abang o magpirmahe tag kontrata. Recorded by X Thunder Gaming. Dalipay ko ang akong pamilya nga mayo ang dagan sa mong negosyo ug sa akong giparintahan. Kay nakatukod pamangyog ko og lain pang mga stalls para pabangan. Sa primero, kadtong bayot nga nangabang sa usa nako ka stall nga nagnegosyo og parlor, mayo pa kay moabang. Apan nagkadugay, di naman makaabang. Unya-unyaon naman lang ko. Unya, huwag yapon muhatag siyang abangan. Wag yapon nit, uy. Ikaw kay suwag paningil dito. Nausam ni bayuta nga nausab na magkalit. Ikaw masagkot. Ingnan bitaw ta ka, nga mangayo ta na nilag post-dated checks. Di pud ka kay salig kay kanila. Isabot ra mong gutan nila nga wasan chiki-chiki. Labi nang gabaw nato nga namaligya ato ta sugutan nun. O, saan na sila chiki? Basta, uy. Ikay paningil adtong bayot ka. Tulo ka buwan na ba yan silang wa makaabang? Sige, ako ang tuon. Ikaw na ipuli og bantay ng atong tindahan. Hala, nakalakaw na ba ya si Madam, sir? Mau ba? Ako no to siya ay asikasuhon. Madugay pa kuno siya og balik dinis parlor. Maong ako lang una ako ni bahala dinis parlor. Mau ba? Naba kay laing number niya, miss? Kay di na magud makontak ang iyang number nga niya nako. Uy, hala, wala ba, sir? Unsa man inyong kontak kay? Manawag ramang gud na siya dinis sa landline. Mau ba? Wa ba ka mahibaw kung mo biyahe ba siya? Wala ba, sab, sir? Ang iya lang ingon nga may importante kuno siya nga asikasuhon. Mau ba? Ang sultihin lang niya ako misa kung manawag siya sa inyong landline. Ina nga magkiksulti ko. Sige, sir. Tawagon lang unya ta ka sa imong tindahan. Mag-out of town tingali, mo biyahe. Ambot lang si Kalagi. Naglikay naman ka to siyang abangan yet. Papahawaan na lang na sila, uy. Karon kung makita mig balik, ako sa inyo na. Kaya ako na lang ng pabangan ng lain. Naibaw na ko nga papahawaon ako ninyo. Isultihan ko sa akong mga sakop. Pero dili ko mapahawa, way. Sa? Pila na magud kabuan nga, wa ka na makaabang. Nganong moabang paman ko? Nga ako naibawan. Dili malit titulado ning imong yota. Sa? Sa pagpakisusi nako sa kong apuhan, tinuod nga dili titulado nga mong yuta. Pero pila na may kadikada nga nagpuyo din he. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, ang ingon sa akong lula, 7 kadikada na mi nga nagpuyo aning yuta sa akong apuhan. Apan, dili pa dayon ni titulado. Usay pamaagi nga amo ning mapatituluhan. Ikaduhang pangutana, may negosyo ba akong gipatukod aning yuta? May tindahan ko og mga stalls nga akong ipaabangan. Mapiktahan ba ang akong negosyo ining yuta namo nga dili titulado? Ikatulong pangutana, niya'y nag-rent sa usa sa akong mga stalls, ako na untang papahawaon kay wala kaabang. Apan di ko na siya mupahawa sa rason nga dili titulado nga mong yuta. Pwede ba gunan niyang irason? Unsaon ako silas pagpapahawa? Ikaupat og katapusan, ang bayot nga wa kaabang sa kong giparintahan, murag nagsigi og susi bahin ining among yuta nga way titulo. Kung pananglit trabaho ni niya ang among yuta, posible ba nga magkapatitulo siya ini? Nga 7 na kadikada naman ming nagpuyo ining yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran. Buyet. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa ato ang mga medical nga mga pangutana og mga problema pwede gyud nga motubag og mohatag og tambag si Dr. Rene Obra, ato ang medical doctor for our medical nga mga suliran. Mauna, guys,
guys, naay mga mo message o mo email nako sa Facebook, mangutana unsaon nila pagpadala ang ilang mga suwat. Di ara, suliran_612@yahoo.com. Pwede sad sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi baya ha kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Kumplituhan lang gyud na ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para amo pang mas masabtan ha. And greetings to Angelida Flores ato ang masugid og suking tigpaminaw sa kahanginan. Shout out also sa tanang mga maminaw no pinaagi sa ato ang DYHPRMN Cebu nga Facebook account ug sa tanan nga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan ug The Law and Me by Attorney Elaine Bathan nga official page nako. Please like and follow para sa uban nga mga legal nga mga kaalam no. Usually mga legal issues na ako mga ipamutang din ha in the hope guys nga sa ato ang pagpanikasikas, pagpaminsar og tarong pagsabot sa mga issue sama ni Attorney Rufil Baniok no kanang sa iyang programa maklaro gyud no ang ugway bias ba ang ato ang ihatag na kaalam. Ya bahala na mo no nga kamoy mo weigh in ug asa mo dapig basta kay armado mo sa sakto ba no og tinuod nga kaalam sa balaod or a certain issue dili kay pareha ng uban guys nga takalag pangaway takalag dasdas suko dayon issue dayon hala nya asa na minaw. Agoy, didto man hinuon sa fake news mga suking tigpaminaw unsaon man ni nato no adto ta maminaw didto. Letter sender nato karong adlaw gipada sa kini ang Akong Suliran official writers page. Tawgon lang nato sa pangalan nga si Boyet wa sad siya maghatag sa iyahang address minyo 45 years old. Actually nihatag siya siyang address but like what we promised ninyo we will respect your privacy ug gusto ninyo nga dili na mo isulti taga-asa mo okay ra gyud kibaw mo malipay lang ni ba kibaw mi nga taga-asa mo ang letter sender pero moingon mo nga di mo gusto nga ipasibya ang inyong or isulti sa kahanginan inyong address we will of course respect that. Ay mugkabalaka no? Naa siya gipaabangan nga yuta unya atong nasinati sa drama nga murang muhawa naman tingali ni no anya naay issue on the title or ownership sa yuta kay murag white title dugay na ra ba sila kapindikada na to no silang nagpuyo didto. So una niyang pangutana guys ang ingon kuno siyang lola pito agoy 70 years pito ka dekada naming nagpuyo aning yuta sa akong apuhan apan dili pa di ay kuno titulado unsa may pamaagi aron nga amo ning mapatituluhan. Okay now there are ways no una sa tanan we have to know unsay classification gud ana nga property. You will have to go to DENR para ato ang makuha ang classification. Dapat alienable ug disposable unsay pasabot ana meaning pwedeng mapanag-iya sa usa ka pribado nga tawo pwedeng madispatsar walay encumbrance sa gobyerno or no note nga ang tag-iya ani ang gobyerno or timberland ba or unsa. Ikaduha para pud atong ma-check nga wa gyoy tag-iya nang yuta. Di sad mo maguol kay kumuingong kag pito ka dekada 70 years na mo by acquiescence, estopel, latches, no prescription, wa man gyud ni claim anang yuta bahog yun nga kamunay tag-iya anang yuta ha by all for all intents and purposes so di ta maguol dihang dapita no. So that's the first thing pero need gyud ta mo kuhag abogado because daghan og kuti ang legalities mga requirements nga gikinahanglan natong ipakita magkinahanglan pud tag surveyor geodetic engineer no para makuha ang meets and bounds ang boundary ug asa dapita ang inyong buot patituluhan nga yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, magnegosyo baya kung may negosyo baya kuno siyang gipatukod anang yuta. May tindahan siya ug mga stall nga iyang gipaabangan. Maapektuhan ba ang iyang negosyo ning yuta nga dili titulado? In a way, yes, because kung magkuha man kag business permit, negosyo baya na magkuha kag business permit, you will have to show proof nga ikaw may tag-iya anang yuta. Pero kung naa kay deklarasyon man lang, wa kay kuan sa
let me see ha, kay ang imong suwat wala mong dire. Wala kay ko kakuha kung naaba ni deklarasyon. Ang titulo yes, pero posible man kung naa ni deklarasyon yuta, kay kung naa ni deklarasyon yuta, at least din ha mapakita nimong gamayng badge of ownership. Kung nagbayad sa kag real property tax, kana pwede po na natong gamiton pagpamatuod nga ikaw tag-iya ng yuta, walay titulo. Lahi man ang titulo, di ba, sa tax declaration. Kaya ang kanang tax declaration pruwiba nang gabayad ta sa tinuig na buhis ngadto sa munisipyo. Ang titulo, title gid na siya under the Torrens system, rehistrado dinha sa opisina gitawag natong Register of Deeds ug naa jud kay kopya ana kanang brown, gitawag na owner's duplicate copy. Ikatulong pangutana, ni ay nagrent sa usa sa akong mga stall. Ako na untang papahawaon kay wala kaabang apan dili ko na siya mopahawa sa rason nga dili titulado ang yuta. Pwede ba gud na iyang rason? Unsaan ako siya pagpapahawa? Dili mo siya ni squatter nimo, no? So pwede gyud ta nga mo file na lang og eviction niya pero mao lagi. Although di man ang eviction manggod dili ta kinahanglan mo prove nga kita gyud tag-iya. Atong kinahanglan i-prove we had prior possession of the property, which is imon in your case hangtod pas imong apuhan. Sus, maguwang pa natong duhadong. No, buyet, 45 ka. Maumarot ang idara. Inyong pagpuyuan ng yuta, ito, kada 70 years, no? So you have a better right nga mo papahawa niya. Besides, kabawsad siya nga siya mismo has no right to stay there because siya, di gyud siya tag-iya. Maski pagwasad gyud siya mapakita nga gamayng badge of ownership diha. So he cannot stay. Pwede nimo siyang papahawaon. Mag-unlawful detainer or ejectment lang yun ta, no? Ikaupat o katapusang pangutana, ang bayot nga akong kaabang, ang bayot nga wala kaabang sa akong giparentahan, murag magsigi og susi bahin inim among yuta nga way titulo. Kung pananglit, trabahoon niyang among yuta, posible ba nga makapatitulo ni siya ini, nga 7 ka dekada naman ming nagpuyuan ng yuta. So mula gina, you have to go to sa DENR para makakuha ka og claim, no? You will go there as a claimant. I think pwede na, no? Nga mag-claimant ka din ha anang yutaa para imuhang ma-assert, no? Ang imuhang 70 years of occupation in the concept of an owner. Meaning to say, wa man gani kay titulo, pero wa man ka na disturbo ug ang imong pamilya sa 7 ka dekada, unya ang inyong pag-okupar o pagpuyo isip man usa ka tag-iya, no? Unya, mo lagi na, if you will put it there and then moingon na lang ka, assert na lang ipanote din to inyong right as claimant over the property para magsugod na mo sa patitulo ng yuta. Check lang po, no? I hope nga nagbayad po kag buhis kay kung naa kay deklarasyon, pwede man na nimo gamiton to assert your ownership. Ug wala, bayarin na lang yun ang buhis pag padeklarar ana ngadto sa munisipyo para naa kay tax declaration over the property. O pwede gyud mong mapa-eject ang katong nangabang anang yuta kinsa man gani na siya and regardless of gender, no? Di tam tawagan ning bayot. Sige lang, member of the LGBTQA community. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.